Tarong duka. Pabuta sa gawas mong anak. Tarong duka kay bisig imo nang ilisad di kani na maliwat na akong anak sa kung nang baro ka. Puting gupuha. Basta Adlo ko kag-ilis dan imong anak. Sige, pabuta to sa gawas sige na. Sige, Dok. Kaya sa mong saway sig lambi. basta kay wagi ilisay duka. Ay, Ay nag- nang maliwat gyud na akong anak. Ay nagpuni ni Basta mo. dudar bagi ko. Kumuha ko aning kumungkay kay mag-utan ko. Wow! Kaya akong pasustansya ka ng akong asawa kay mga lanak na ba? May taog maliwat na nakuha ng anak ka da. Muro ba sila nga kining panganay sinuruyan pa kuno sa daga pa pero di kum tuo. Kanya lagi kum tuo og matawor ng akong anak. Daghanon ako kuha kay aron magkatasan siya. Asar tugsok! Totong tugsok! Asar na akong bana to. Sakit! Oh no! Totong tugsok! Manguha ko ang kamunggay kay sakto kinutanon pasustansya sa kong asawa. Totong tugsok! Uy! Si Kang Inday meron tingog! Basig mga anak na ron! No! Asar mo na yung manahaw eh! Sakit! Oh no! Oh no! Itong tugso! Agay, dong! Hey! Mga anak ko, day! Uy! Sus! Balikan yan, kapatid! Yung manyor! Malimat yun kung bapo kayo, day! Sakto kayo, kay mananabang ang tanaman tayo silingan na bang! Susto ngayon ng mananabang dong kay bawal na ron na. Bawal na sa balay ng mga anak. Ato lang tag-doktor. Dili lagi, day! Pwede na naman nanabang kay makatabang dyan po na kay tanarong anak sa bukid! Dili lagi pwede dong. Bawal lagi na ron sa gobyerno dong. Dakpo na. Sige, doktor! Tumanat ka! Di, magmotor ta! Basta ni, magmotor na ta. Magmotor ta! Nahinay, kay madaot si Junior! Di! Motor! Nagawas. Salamat yung taon! Di! Be! Di! Lubos mo kabot, day! Di! Padara na dong. Sakit. Di! Di magkakatukod dong ko eh. Ikay lang drive, day! Nagdisog ka nila, bangin ang batak din siya kung kubo ko! Kaputot sa ning manahaw eh. Kung di mo itong drive mo tarik ako. Dali! So weird. Dali, day! Ang anak ko to! Sinayasan mo patagan na ingang masukot ang bata ron! Magaling kang kupal ka! Ang pingin na! Sige, paspasigil! Ang anak ko! A few moments later. Dali, di ba ito masuri dito, day? Dali! Sige, sige, ako kung nagkatiyon ta. Dali na! Di masuri yung motor dito, day! Oh my God! Dali, Duk! Tabang, Duk! Mga anak lang ang musa, Duk! Dali! Dok. Agay. Duk! Oh, ano na? Di ano gini, Duk, kay tabang ko ni mo, Duk, kay mga nakay na akong asawa, Duk! Tabangin mo dong. Mga nakay na akong asawa! Ama ba? Sige, day. Higda, Duk! Bungot sa ukog di. Ikay mo higda. Oh, Ikay mo misis. Gago! Sus ni ba na ang maniguro man. Hindi ako dok. Asa Sige, sige. na pita akong bilahan dok. Ari. Tarong day, kay ang pingin ng bata, day! Aga kay mong bana. May managas palami. Di magkabuti man na imong bana. Mana, day ka? Day! Agay.
Ato sa tisingan, dili ka taas og dugo. Dili, Dok. Mabe. Ako nga sa akong banar, Dok, may taas. Ano diha man yung gisok na, Dok? Kusog ka na ginawa na, Dok. Sa paminar mo, Dok. Di pa ni doktor. Ato sa liliyon og pila ka CM. Aron may buwan ni pila ka CM ni Sige, kuan. Dok. Sige, Dok. Sige, Dok. Sakta, Dok. Sagot na ito. Okay. Ito tabagi ko, Dok. Dok, di mana kita ni akong asawa, Dok, kay ba? Kapoy. Ang anak ni siya, Dok. Sinabi ko nga, kita ko sa itong liwat, Kuan Dok. ha? Sama na ko, gwapo kay. Liwat. Kung mga anak Sa ganun ni liwat, imo hangin nilinaw naon. Ayaw lang ang kuha na daw, yung dudar ba kuha ng sila nga, mo bitang, di ta ko mga sa doktor kay, di ko masawa kay, usahay ko kining hospital na ibudot. Sa budot. Ang ospital mao gyud gananan sa mga Ilisdan anak. na, ilisdan niya ang bata, mo na ako yung batayan ni akong usawa. Kay gusto na ko nga makakita, o unsay porma sa akong anak ini katao. Pariha ba na ko, maliwat ganyan ako, kuha gina ka ng gwapo Anang na panabang gwapo. manabang, wala na manabang ron. Kinahanglan doktor gimo mudagan. Ano sa naman na, Dok? Oh. Dali, ano dok? Day, bata day. Ah, dili normal ra yan dugo. 60/12. Ka nagdugo ko diya ini ko sa Still over 12 pa. Ato sa liliyon ug usab kung pila ka CM na, kung angay ba ka mga anak, kung dili pa kanila lakaw-lakaw sa. Lili, Dok. Lili, Dok. Okay. Bidang di pertungod dari akong anak. 2 CM pa. Si Ipa, Dok. Si saba dagan-dagan. pagbuhat mo sabaan na pagbuhat niyo hilom-hilom ra mo. Jogging-jogging sana dito. Jogging-jogging tugtuyok sa playground di ba ka mo gawas na. 2 CM pa. Tabangi imong asawa. Wadok. Iki na rin Daging iko. Ay, anak kay berbeda. Saan yung doktor ako tagingon matano? Balik. Dok, mana daging dok? Ha? Mana daging? Mana jogging ko? Ha. Sa taong dok kay nagninam ako. Lipo ko sa akong bangko kay. Tama ni. Hindi ako balik, Dok. Sige, higda. Tidak day. Imo ning gipa-jogging. Ang imong misis imo ni siyang alalayan o mag-jogging kay kuan ra ba yan dugo normal ra pero yan lang siya nga mag-jogging para ang iyang si Bitaw, Dok. us-us. Mau bitaw dok. Okay. Oh, sakto kay dok ko. Pitik-pitik. Bungot sa ok ng doktora. Sige, Dok. Sama na. Hapit na. Sige, alalayan din mo ba na? Asa mo kumukulit dok? Sa may gusto nimo ban purman mo dito. Adiri na ko dok. Sige dia ka. Kay wa ko kumpiyansa nimo dok. Dong. Sige. Gidi. Ang nalalay ko, Dong. Kay. Ayo, sige bay. Ayo pag gulit sa dong naong day kay maliwat ang Sige, magpugong ng bata oy. Handog magba. Yara niya. Alalay ko Sige. may Dong kay. Kining mga anak Dong, di lalim ning mga anak Dong. Kaya nga mong pikastil na nasa luganan. sus, magkukol magkana no naasluganan. Wa man gani may mag-ingon mga bana. Nga kung maghimo mig bata, ang usa ka una mo nalubong na. Ginuang naman ang mga Dong. Dili ni kuno ang ato ra kag gi pagkatawa kay ron nga ang bata dili gid mo unsa ang matawo. Lili ako no, Dok. Lili, Dok. Lili, Tanawa ko na dok kay yung ipili dok. Dok. Awa na. Okay, Dok. Hapit na. Eh, pungan to, pungan. Eh. Iyon, itukod ba na? Sige. Sige. Itok mo. Oh. Ay, itukod mo asawa. Asa man itok mo Kini ani? may kasi tiyan. Dito anday kasuko day kay maliwat ang nato Yeah. kong anak ng kay kumuton. Ayo lagi sige gawin kong naong kay ang bata maliwat ni na ko Yeah, yun listo. na. Ikaw bitaw gwapo na ba kayo? What the fuck? Hapit na. Ge. Mirok. Dok, kuha sa lampin, Dok. Lampin, Dok. Yan, Dok. Dok. Lampin, Dok. Dali dok. Lampin, Dok. Ikus ka ni patron. Lili, asa, Dok. Lili, asa, Dok. Lili. Ge. Gusto. Sakit sa mga anak. Pero mas pintahan lang kung gwapo akong bata. Kaya maulilian ra. Walang kasakit. Oh. Naluwas na siya sa paganak. Nya amahan, ato sa kagawas kay kung himusuran ng imong anak. Tarong duka. Pabuta sa gawas mong anak. Tarong duka kay dahil bisig
Imo nang ilisan, di ka na maliwat na akong anak sa kong naong baro ka. Puting gupuha. Basta, Hadlo ko kag-ilis dan imong anak. Sige, kabutan to sa gawas. Sige na. Sige, Dok. Kaya sa mong sawa, sige lang basta bilang. kay, wagi, ilisay do ka. Ay, Ay, nang maliwat ka na nagawa kong anak. Ay, nagpunin ni Basta, mong... dudar bagi ko. Ay, nagpunin ni mong asawa ha. Kaya naluya lagi ni si panganak. Sige, Dok. Salamat ka, Dok. Aray kong pabot sa gawas. Naong no, pala. Tog ba kayo? A few moments later. Bungot sa ukok, haskang liwata. Hadlo pa sa ilisan ni iyang bata. Pasti lang amahana. Ita amahana. Mr. Tugsok! Mr. Tugsok! Dok. Sa magka... Padudududa pa ka ni mong anak. Hadlok pa ilisan ni mong anak. Oh, hala. Diray mong anak ko. Oh. Ha? Hindi akong anak, Dok. Oh, ano ba? Di ako dignaong, Dok. Oh. Ano naman day? Gigupuan kasi mong naong? Unsa man ka, ha? Himala. Ano na imong liwat? Na, idog na sinahan. Day. Itong naratong anak dayo. Mama Dok. Sus, grabe kita sa mga anak Dok eh. Pero, ano man nga, pura nag-uba na yung tsura Dok. Hindi yung kaliwatan eh. Kaya, bubangon ko Dok. Kaya mo, tanaw na ko akong junior. Oh, tanawa day. Tanawa day. Kapating na ako ng bata. Saan na bata? No. Mukha mo na tanong mo, may naliwat ako. Tuk, anak.